Salamat Kadjo so. Thank you Kadjo. Guys, kitagaan mig pang snack. Migso kagawad. Palit kong pandi ah. Snack na mo. Salamat Kadjo kagawad. Thank hatang ni Kimet guys. I love you. Salamat. Ngano kalambing si Kimet guys. Good morning guys. Manaro nagamang last day sa mong trabaho. So diyan na mi dari sa The Sintro. Oh, to na dapat sila dito sa Atbang. So guys, murag halos nag-abot na tanang sityo na ni. So ari mi dari malimpyo guys ya. Dari mi. Dari kay murag baga-baga dari dia. Kana lagi mo gipa. Single ra ba ni guys? Kalata. Single na Ate Julie dia. Nang gabi Thanks. Kumbati maring. Mads, kumbati. Tapos sila guys to, kumbati. Uy, ni uban ni media na. Last day naman ron, so kumbatihan ko din na magas og limpyo karon wa na gadyoy makita dali mga sagbot. Andiyan palis guys ato Miss Ubal. So amang humanon ron karong buntag dari dia. Humanon ni na magkaron. Palis asa man. Tutas Ubal ko no, andiyan palis. Ha? Hakot namin sa mga ginuna guys, ya hinlo na. Tapos labaganan. Nanto. Aka na di na masud, sighangwat na laman ta. Sighangwat na laman ka na di masud. Dala yung mga bata kasi ah. Yuban din tao silang mama kay way magbantay. Si Kalbo. Dapat. Yuban silang mama kay magbantay. Tapos yahuwa, gibit-bit-bit, kay way magbantay. Uban-uban na sila na mga dari guys, maguna. Sila mo'y tigkanta. Ayaw sa ito ka magbuhok. Ala, pagtabako na ate. Ay, kalata. Ate Julie. Shout out na Ate Julie. Dari may guna guys ya. Deus buhi kong karaan. Ay, manabako sa takay bang tay kiro. Bitaw guys, naidag ang mga i-art dari kiro. Sila. Ha? Oh, tapos na to sila guys. Taguban na to to. Pila sila ko. Pikas. Wala na to to ah. Magaban, dadarhi. Puko dari. Buhay pa ko nimbalhin guys. Kanahaman na datog ang magigunang katong labeng. Nimbalhin na puko dari. Ko ani. Otoy kuan. Labeng dato. Mana-mana maguna. Di paday amang last day ron guys. Ugma paday last day namang. Abi na last day na karon. Padi ay napaday ugma. Abi na mang uglas din na karon di pa di ay. So ugma ato na pan Miss Ubal ibutang. Ana mga guys basta mangita tag mamiso. Di naman guys no. Ay kadto na ang sundang guys kay gibaid ni. Ang nairay dani ganina. Nya, ano di man ta padadog sundang. Magdatag sundang. Full day pa day mi ugma guys ato Ubal. Last day ugma. Mo na last day ugma. Last din na ugma na mo. Darata. Nahinguto na laman mi dari guys. Nahinguto mi dari Daplis Karsada. May hingutan ng mga bermuda. Kuhaan ang lusa, ayaw lang kutoray kuha, hasta lusa. Ilisa amang gikuhaan, amang hingutan og maaso. Ato pautaro oskura unja. Labay naghang service guys, naghang aeroplane, plano, naghang helicopter. Hadlok na rin ka na series, tiglaba dyan. Hay mga bata, padaplin mo.
mga tigas arang pang sakita sa ngipon. Silan. Andar nun paghangipon, ti Julie. Sa ora ba? Gabi hantod ganihang buntag hantod dah baw. Ano to sakit ta. Sige, inom ni mo. Hindi naman ko gahapog tamban sa mahadlok naman ko mo inom og utro. Sa mga anti-reliever ba? Suki naman ba? Na gisuk-suk nga kuan katong ay mo ilang ingat nang bangkaw. Nya. Bintaha man po si Jag kuan. Slot. Buho na. Bitin unta dapat isuksok nimo mawala dayon. Bitit? Ano ba? O kanang kuan mo gapas niya mo imong ana mawala. Wala na ana ako. Wala lang masuksukan nga sa kangipon kay nakuha naman si Janat tipak. Nanay say buho ba? Maayo kay nay buho. Jao. Ay kasukok. Lagi basta mabuhat sa init grabe. Kuha na mo andar wa jud. Mo kuan si Jam. Ngut-ngut makapungut. Ipuna nila miya. Ibton hani pa ibot guys. Timing hinuon po. Pait basta nang pait pastilan. Salamat Kadjo so. Thank you Kadjo. Guys, itagaan mig pang snack. Migso kagawad. Neri boyo adjo dyan enjo kalimte. Doon din ako pang tingal ni kuan dong. Biringgilya dito mo palit prato ra man na. Sa bata pa ito na pan. Tingorot na injection. Gas palit sa kupan karon ni buntag or para unsa palis. Para buntag or para unsa palis. Kay daan naman ro buntag. Palis ni. So man palit unsa snack mo to. Salamat. Disposable? Ito ha. Ay, sa baso ka. Disposable. Salamat na may pang snack unsang palis. So, adjad kalimtig por mintaon, maluoy. Bitaw. Agawad wa in taon jud taga karangi. Kanunay jud tan iwit sa po. Guys, nipalit sa kugpan. Mga na hinatag ni Kagawad, igso niri. Kagawad niri ni guys, hinatag para sa mga snack. Nipalit kugpan dia. Snack na mo. Salamat ka sa Kagawad. Yan na nagipalit. Ikuan man na maganihag kuan. Palit og baso, disposable. Kaya may baso dato sa mga tubig. Magtinungabay, may dato, may mga tubig. O diyan na guys, na nagipalitanan. 107. Yan na mga snack guys. Hambi nagpaan. Kaya ato silang alangan ko. Para ba sila? Huwag nangawa naman. Hala. Ato na des ubos. Ito na guys. Nasa... Ya, kuan. Si katuning order og kanang panjik ko. Kuha na mo. Nalek. Butan ko ron ako mag-serve. Ala pang tubig. Kuha na to. Pili mo. Lagi mo. Te. Luway, che. Ganahan ay putok na ay way palaman, ay palaman. Ani kay with kuan. Kan Roberta kay pa. Nana ko yaho. Ang ate Roberta, kuan to isaha, pandikog ko. Ano te, pili. Ni isuroy nila tanan. Para di ko dan. Mia. Ay mo. Dana ka, nagluod dag usa. Uy, di na pagatong sakdanan. Susu. Yes. Dara te. Kamu nih. Ini Ampo ako. Isa. Okay. Okay. Selamat. Asa baguban? Kana guys, nangipang distribute ag pan. Salamat ka dos ning hatag dani sa kagawan ni Ribuyo. Thank you. Tara ila. Asa naman ta dapit? Oh, to na guys. Aga mga kakaubanan. See? Sige saman. Tara kaban. A few moments later.
Diyan ako sa bahay, guys. Ko na mi, pahuway. Ko naman alas 11 na jud, alas 11:04. Mau pa ang pag-abot dari. Sakay ra ko sa manghod ni sabay ra ko, guys. Ang bulingan na sa kuan. Bigam mo sa ako. Magsugba mi karon og bangus para sa among paniudto, guys. Mag-charge sa ako kare jud kay lubat nagahang camera. Manay mo isugba, guys, diya. Magsugba may bangus para sa mga paniud to, guys. Masugari kay gibuhian mi mga 10:40. Mas 10:40 dyan, guys. Balik mi sa 1:30. So makapahuway pa dari, guys. Makatuog pa ko kari dyan. Mas bye. Guys, more mi dari. Namingarian, guys. Sana umidarag na ba na hinug kay Mito. Napamay nasalin dari sa pagbagsong udit. Dapay kay Mito daring nubo. Wala sa matumpag. Wala sa mga bali ba? Di uy, jumilina na. Ban mi dari sa Papa Gabriel ya. Pagtanaw nang ag-anan sa ni manap. Pinuko. Nadari, guys. Ha? Ano naman? Wala naman siguro bunga. Awa. Dana, guys, na daghang kay Mito, bawang napabay bunga. Hinlo na mag-agyanan. Pagtanaw, saan may mananap? May bunga na. Wala na day bunga, guys. Sabi na bang naapa. Ilad tada na rakaday. Ha? Ito hinugon ito na nagsinaw. Na, guys, na kay Mito na. Lagi ba yulit man sa bunga? Sa ilum, ti abagat sid. Sakas mo kunut. Sakdan ko nun sa, guys, sarang gara. Ako no isa ka. Pato to manaka ko kay Mito. Nagmatoy lagi. Mo lagi. O nay hinugtos ko ani babaw tumoy. Hadlok man naka kay hapon na. Tara day, uli na taday. Uli na may, guys. Ha? Sapay karnaba dar nang magbunga ran daghan ra baning bunga das nangagi. Walay bunga man nabilin. Nada uli na taban day. Di na uy Jimilina na. Jimilina ban-uban pa naman stock ya. Ban-uban naman skimiat, guys, ya. Dag may has day. Nang mas kimiat og buwak. Munay lang gihatag na, guys, dias ni Agi itong pag Mother's Day silang dos Kuya Kinkin. Wow. Purma Tenday kay hapon na ding. Kanina kay hapon na. Sama na kimiat. Wow, orang ka juga asa man mo asa man i-give nimo. Ana, thank you. Thank you, Kimiat. Dahil hatag ni Kimiat, guys. I love you. Salamat. Nga na kalambing si Kimiat, guys. I love you, bibi ko. Dahil hatag ni Kimiat, guys. Thank you, bibi namin. Salamat, bibi. Tara sa mi, guys. Unwind. Ano, kalaan dyan tawag ko.